Pasalig ni Tagum City Traffic Management Unit Chief Francisco Sibilias Jr. nga nakpon og pahamtangan og silot ang bisan kinsang tricycle driver sa Tagum City nga nagpahimulo sa pagsaka sa presyo sa gasolina pinaagi sa pagsingil og sobra sa gitaktang minimum nga plitihan. Nakpon yun na mo. Okay, basta na-complain. Pero naman kayo ba nga magkasinabot lang po. O maghinangiyay ang mga driver tungod napoy mga pasahero na nakasabot po sa driver. So napoy driver po nga kabalo po masabot sa pasahero. Matod pa ni Sibilias Jr. basta maabot lamang sa ilang buhatan ang maong reklamo, wala sila rason nga dili kini aksyonan. Sanglit ining panahon matod pa sa krisis, dili pwede nga manglupig sa isig kaingon. Pinaagi sa pagsingil og pliti nga sobra-sobra aron dili madugangan matod pa ang pasanon sa publiko. So alang sa mga pasahero kung na-enjoy mo maningil sa inyo o lapas na dako na gyud. So kuha lang iyang number. No, ani lang sa mo kaya ato anang istoryahon diri sa opisina. Base sa flexible fare rates sa 70 pesos ngadto sa 79 pesos .99 centavos ang presyo sa gasolina. Gipatuman gilayon ang 18 pesos nga minimum sa plitihan. Samtang 16 pesos ang estudyante o senior citizen sa unang 3 ka kilometros ug dugang 2 pesos matag kilometro kung mulapas. Pag-awhag sa TMU Tagum sa katawan nga kung basinati ang sobrang singil, kuhaon lamang ang body number sa tricycle ug formal nga mag-complain sa ilang buhatan aron formal usab nga ipatawag ang driver. Yes, no, doon lang na ako ang mga personnel diha sa TMU. Sulat lang mo sa body number sa inyong i-complain. Kay ato nang tagaan og imbitasyon para mag-abot mo diri. Apan giklaro ni Sibilias nga gigpatas nga proseso, ilang husayon ang reklamo aron masubay kung malagpas ba sa unang 3 ka kilometro o wala ang destinasyon sa pasahero alang sa tukmang pamasahe. Samtang dakong hagit usab kini sa mga driver kung paon sa masayran ang gilayon sa hatdan sa pasahero. Dugang sa buhatan nga sa gayon mabalik og ubos ang presyo sa gasolina, automatic usab nga mababa ang plitihan. Sanglit flexible kini subay sa presyo sa gasolina. Gibutyag usab ni Sibilias nga parayon ang ilang monitoring sa mga kulurom nga tricycle nga namasada sa dakbayan ug parayon ang ilang pagpangdakop. Wala gipili ka oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix alang sa naghiusang nga Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lara Sanyol, Extra News.